Pre, uhawa pre. Ganina ram ta dire. Lah. Lubi. Pak! Ito, uhaw lagi Brad. Isa may masaka sa lubi. Ako lang saka Brad, para makatanggog saka sa lisod nga gugma. O sige, ikaw na lang saka. Basta pilihan lang sakto. Ayaw nang walay gugma nimo. Unang araw pa lang minahanda kita. Aw sige. Paghinay ha. Helmet mo. Oo no. Mana ko? Para nimo Brad, unsay timailhan sa binuang nga gugma? Ang binuang nga gugma Brad. Mura na nagsaka og lubi. Di jo makuntito usa. Punan pa yung ikaduha. Pero di ko kaya. Unyang seryoso nga gugma Brad. Mura lagi po nagsaka og lubi. Kay naning kamot ka pagsaka para makabot lang siya. Aw, ala din na Brad. Oo Brad. Abi ninyo, ang mga babae, kailangang respetuhan o seryosohon. Mao jud, sakto. Dili kay murag butong, kanyang kwaon, para lang bukon. Bukon! Hoy! Ikinitigos gulubi ha? Hala Brad, nao Brad, ganita giya Brad. Brad, papunta ko! Anong kailangan kong gawin upang malaman mo kahit Go. Ako lang saka Brad, para makatungog saka sa ta. Sige, kaya ka. Kalikat ka, ako lang saka. Ano rin? Hoy! Naglubi mo ba ba? Go. Brad, naog, naitagiya. Okay. Na Brad, naitagiya. Gengis. Ngayabot. Ngayabot. Nothing can stop me, I'm all the way up.